Mao ni ang simbahan ni San Marcos Evangelista, sekretarya sa ni San Pedro. Mao na nga ang ebanghelyo ni San Pedro gisuwat ni San Marcos. Mao nga ginganlan ang ebanghelyo ni San Pedro nga ang ebanghelyo ni San Marcos. Og ang iyang lawas ni San Marcos gida diri nga simbahan na diha iyang lawas tanaw. Mga igsoon, malipayong fiesta ni San Marcos Evangelista, Abril 25, 2020, karon usab mao ang Rogation Day o Greater Litanies, Litania Magno. Si San Marcos Evangelista mao ang sekretarya sa tong unang Santo Papa nga si San Pedro. O si San Marcos mao ang usa sa mga upat ka mga ebanghelista nga misuwat sa ebanghelyo sa atong Ginoo. O si San Marcos ang iyang ebanghelyo nagrepresentar sa usa sa mga upat ka mga mananap. Ang iyang representaran nga mananap mao ang mananap nga leon. Ang ebanghelyo nga gisuwat ni San Marcos gitawag usab ni natog ebanghelyo sumala ni San Pedro, kay kining ebanghelyo ni San Marcos iya kining gisuwat tungod sa saysay ni San Pedro, kay siya man ang sekretary ni San Pedro ug iyang gisuwat ang saysay ni San Pedro bahin sa kinabuhi mga pagtudlo sa atong Ginoo. Si San Marcos Evangelista gipadala ni San Pedro ngadto sa Alexandria sa Ehipto. Og dito sa Alexandria, dito sa Ehipto, gidala niya ang Kristyanismo o gibilin kining traditional mass nga gitawag og Coptic rite. One of the main characteristics of the Coptic Church is joy, even in her ascetic life. Although she is known for bearing the cross and is always in the midst of sufferings, she is eager to have her children live in spiritual gladness. The Church's liturgy aims at presenting heavenly and evangelical belief to the living, and at revealing the Holy Trinity and their redeeming work. By means of her hymns and her rites, this aim is achieved in a way that is simple enough to be experienced by children and deep enough to quench the thirst of theologians. The Coptic liturgy is close to the liturgy of the early Church, being inspired by the Jerusalem rites and also influenced by the Greek rite of Alexandria. It developed its own characteristics after the 4th century under the influence of the Egyptian desert monasteries. A typical Coptic service includes 5 parts: the preparation prayer or early morning prayer, the offering, the preaching Mass with readings from the Holy Bible and also a sermon, the reconciliation prayer, the believer's Mass with the celebration of the Eucharist and the Holy Communion. Various canons are used for the Mass. The most important ones are the canon of St. Basil, the most used, and of St. Cyril and St. Gregorius, which are longer and used for the feasts. Mao nang natay Coptic Catholics, Coptic Christians, o usa sa mga ritual sa Eastern Rite Catholics mao kining Coptic Rite. Ang simbahan Katolika daghang mga rites, daghang mga rito, mga ritual. Naay Roman Rite nga mao ang traditional Latin Mass, naay Malabar Rite na gidala ni Santo Tomas ngadto sa India, naay Armenian Rite, naay Byzantine Rite, o daghan pang mga rite. O kining Coptic rite mao ni ang misa nga gibili ni San Marcos didto sa Ehipto. Og bisan nagkaning laing mga ritual, gigiyahan kini sa Espiritu Santo mong pareha ra og esensya, pareha ra og mga formula, og bisan nagkadinaiya og pamaagi sa mga pag-ampo og sa seremonyas. Ang esensya mao nga ang pare ug ang obispo sa nagkananglaing rito sa simbahan nag-atubang sa altar. Sa Coptic rite, ang obispo sa Coptic rite, ang pare sa Coptic rite nag-atubang sa Ginoo, nag-atubang sa altar, inighalad sa misa. Mao na nga kining Vatican to nga binag-ong misa misimang dili na ni mao ang pagpadayon sa apostolikanhong tradisyon na putol. Wa na nila gipadayon, wa na link sa apostolic tradition. O ang simbahan Katolika usa sa mga timailhan sign sa simbahan Katolika mao ang
apostolic. Kinahanglan nga aduna tay koneksyon sa mga apostol, koneksyon sa mga tradisyon o mga pagtulon-an nga gitudlo sa mga apostoles. Mao na nga usa Katoliko og apostoliko nga simbahan. One Holy Catholic and Apostolic Church, apostolic. Mao na nga kitang mga Katoliko kinahanglan nga natay koneksyon sa apostolic, ang apostoles natay link kay guwa di ta Katoliko. Kay mo na ang upat sa mga timailhan sa simbahang Katolika. Usa, Santos, Katoliko ug Apostoliko. One Holy Catholic and Apostolic. Og karon usab mao ang Greater Litanies. Ang Greater Litanies mao na ang dili wa ta magsaulog sa Greater Litanies tungod kay fiesta karon ni San Marcos, way connection ning duha. Ang Greater Litanies gisaulog nato isip paghandom nato sa nahitabo ni adtong aparisyon o prosesyon nga nahitabo sa Roma niadtong Abril 25, 590, April 25, 590. Niadtong panahon na ang Italia, ang Roma gikastigo sa Dios og kamatay na virus nga makatakod og daghang nangamatag nga sakit. Og ang Santo Papa niadtong panahon na mao si Papa Gregorio Magno, Pope Gregory the Great. Og iyang gihangyo ang tanan nga magprosesyon sa kadalanan sa Roma aron sa pagpangayog pasaylo sa Ginoo. Aron hunungon na kining kastigo, kining virus, kining epidemya. Og nagprosesyon silang tanan, ilang giawit ang litanya sa mga santos. Og sa ilang pag-abot dito sa tulay sa Tiber, dito sa Roma, nakita nila ang daghang mga santos, mga angheles nga mikanaog gikan sa langit. Og si San Pedro og si San Miguel Arcangel mikanaog. Og ang bulahang Birhen Maria naglingkod sa iyang trono. Og ang mga anghel nagkanta og Regina Caeli, Regina Caeli, letare, Alleluia. Mao na ilang gikantahan ang bulang Birhen Maria nga naglingkod sa trono. Og si San Pedro, og si San Miguel, dili si San Pedro, si San Miguel Arcangel nagwarawara sa iyang espada. Og nawala ang aparisyon ng vision. Og niatong taknaan na undang ang epidemya na hunong ang virus. Tungod sa pagprosesyon, tungod sa pagpangayo ni Papa Gregorio Magno sa mga Katoliko og pasaylo gikan sa Ginoo, nahunong ang epidemya. Og mao na nga atong gisaulog Abril 25. O ginaunta nga mao po ni ang buhaton karon ning panahon sa coronavirus. Pero wa man tay Santo Papa. Kaya nagduma sa Vatican ron tambalos dos man nagitaw og Francis nga taga Argentina. Nay nag-message na ho nga Ariel nila ka Katoliko, excommunicated ka kay wa ka mo ila og Santo Papa. Ang pasabton mo nga lahi nang wala mo ila og wa mo tuo sa Santo Papa. Og lahi po nang di good mo tuo og Santo Papa. So unsay kalahian? Lahi nang wa mo ila nga si Francis mao ang Santo Papa og lahi po nang wa mo ila og Santo Papa. Lahi na. Ako nagtuo ko og Santo Papa, niila ko og Santo Papa, pero wa ko mo ila og wa ko mo tuo nga si Francis mao ang tinuod nga Santo Papa. So buot ipaibot nituo og Santo Papa. Pero ang question, Santo Papa ba nang naglingkod sa Roma si Francis? Mao ni question. So dili ko ninyo maakusahan og excommunicated o herehes tungod kay nagtuo mo og Santo Papa. Pero ang problema, siya ba ang Santo Papa? Siya ba gud ang sumusunod ni Pedro? Siya ba gud ang lehitimo nga naglingkod sa trono ni San Pedro? Ang mga protestante, ang mga herehes, di man gud mo ila og Santo Papa. Di man gud sila mo tuo og Santo Papa. Di sila mo tuo sa opisina sa Santo Papa. Pero ako, may tuo mo ko sa opisina sa Santo Papa. Mabitaw nga I am traditional Roman Catholic. Kaya nituo ko nga ang usa ka tawo nga magtudlog heresiya dili Santo Papa. Kaya ang Santo Papa in faith and in morals di gud siya magtudlog sayop. Gigiyahan sa Espiritu Santo. He can commit mortal sins. Makasa siya. Pero kung magtudlo na siya o mga pagtulunan nga
nga sakop sa pagtuo og moralidad, magtudlo na sa sayop in faith and in morals, dili na siya Santo Papa. Kaya naman ang Santo Papa gigiyahan sa Espiritu Santo. Okay, so mao na nga ako ni tuo ko og Santo Papa, pero wa ko mo tuo, wa ko mo ila nga si Francis mao ang Santo Papa. Pero ibutang ta nga kinang ilang mga akusasyon naho nga ako kuno excommunicated. Una, excommunicated kuno ko. Automatic kuno ko excommunicated kay wa kuno kumuila ni Francis isip Santo Papa. Who cares? Ang Vatican II wa naman mo tuoan ng excommunication. Kaya naman ang tanang tao luwas, ang tanang tao may sud sa langit kay matud pa nila, God is merciful. God is compassionate. Mao nga wa na excommunication. Mao na nga makita nimo si John Paul II, si Paul VI, si Benedict XVI, si Francis, og ang tanang kadagkuan sa Roma naa sila gitawag og Ecumenism. Kining panagtapok sa mga nagkanang laing og relihiyon og laing-laing tinuohan nga magampo sila. Saudi Arabia, Vice President of Religious Affairs, and from Algeria, Shimani Mohammed, Morocco, Hassan, His Holiness the Saint is free. Shinto religion is the Venerable Munishoshi Kurokawa, Honorary President of Association Shinto, Governor of Goa, Lieutenant Governor of Goa. Traditional religion from Africa, and the first is from Ghana, the Kompo Gogo. It's a country. So many religious leaders pray is in itself invitation to the world to become aware that there exists another dimension of peace and another way of promoting the peace, which is not a result of negotiation, political compromises, or economic bargains. It is the result of prayer.
Fado, the Sass of Juma, the Sass of Juma, a sister man in Yara, Sass of Juma, the Sass of Juma, Frankfurt, the Sass of Juma, Lucia, the Sass of Juma, the Sass of Juma, you are something and in Yara, the Sass of Juma. Yamara Cassette, Yara Bacano, as you feel, as the Baca as a view. Yara Pasa, as you feel, as you walk. Insi, offering Kudu, yes, if you take a million. Always. Let's get it to Chicago, the Tamira Hotel. No, always. But talking, if take a look at the top, to power sugar, Chicago. Always, Chicago, last part I just took for 2 young guys, in the spot, put out here, that's it to something. And on our left. Ahora todos nos damos un signo de reconciliación y de paz según la tradición religiosa de cada uno, con nuestros vecinos que se encuentran a la derecha y a la izquierda. ただいま平和と一致の印としてそれぞれの宗教の慣習に従って左右にいる人 To those of other religions were assigned Christian churches to perform their worship services and to pray for peace. The Buddhists prayed in the parish church of St. Peter. They placed a small statue of Buddha on the altar. The Hindus assembled in the church of Santa Maria Maggiore. Sitting around the sanctuary, they invoked the whole succession of their gods. The Muslims gathered in the monastery of St. Anthony. The Aboriginals of Africa prayed in the church of St. Gregory and prepared their peace pipes inside the sanctuary. The Shintoists were assigned to the Benedictine monastery. Maubitang karong tuig ang gitawag sa Vatican og Year of Ecumenism, ang tuig sa ecumenismo ug interreligious dialogue. Tingnan naman, why excommunication? Kitang tanan, lain ka magtinuuhan, excommunicated ka man sa una,
Wa na nay problema kay we are all united. Usa kitang tanan kay aduna kuntay usa ka Dios. Ang imong Dios ug akong Dios pareha ra ko no. Mao na gitudlo sa Vatican to og sa mga kadagkuan sa Roma mga sila'y mo irehes kaya wa nila sunda ang tudlo sa simbahang Katolika. Pero kung inyo ko ingnon, inyo ko akusahan nga excommunicated ko, who cares? Ang inyong mga kadagkuan, ang inyong mga obispo, mga kardinalo, mga pare, ang inyong Santo Papa, nakigampo uban sa mga dili Katoliko, uban sa mga erehes, uban sa mga excommunicated. Ikaduha, moingon sila nga, Ariel, sismatiko ka. Who cares? Ang Vatican to nagtudlo nga ang mga sismatiko gigiyahan sa Espiritu Santo. Ang mga sismatiko maluwas. Ang mga sakramento sa mga sismatiko maghatag kuno grasya. Mao nga makita nimo nga si Francis nakigampo uban sa mga Orthodox nga mga schismatics. Makita nimo si John Paul II, si Benedict XVI nga nakigampo sa mga schismatiko nga mga Orthodox. Who cares? En le faisant décapiter, il ne se rendait pas compte que c'était vrai. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγελεος σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του Αγιωτάτου και Επισκόπου Πάπα Ρώμης Βενεδίκτου και του Αρχιεπισκόπου και Πατριάρχου ημών Βαρθολομαίου
και υπέρ του κατευθυνθήνε τα διαβήματα αυτών εις πανέργων αγαθών. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Βαγούς On his last day in Istanbul, the pontiff met with Patriarch Bartholomew, leader of the world's 250 million Orthodox Christians. For over 1,000 years, relations between the two churches have been tense, at times descending into war. But now, vi chiedo un favore di benedire me e la Chiesa di Roma. Ikatulo, infidel ka Ariel, pag-ano ka Ariel, kiwa ka mo ila. Ni Francis isip Santo Papa, who cares? Imong makita si Francis, nakikampo sa mga Hudyo, sa mga pag-ano, sa mga Buddhist, sa mga Hindu, sa mga Muslim, nga mga infidels, nga mga pag-ano, who cares? The Pope, in essence, preaches the insufficiency of the salvation in Christ, since he finds answers in the writings of the Hindu Mahatma Gandhi. I followed the works and the writings of Mahatma Gandhi. I found answers to me, answers to the Christians everywhere, fundamental answers. The heritage of Mahatma Gandhi speaks to us still. And today, as a pilgrim of peace, I have come here to pay homage to Mahatma Gandhi, hero of humanity. Mahatma Gandhi taught that if all men and women, whatever the differences between them, cling to the truth with respect for the unique dignity of every human being, a new world order, a civilization of love can be achieved. May God guide us and bless us as we strive to walk together hand in hand and build together a world of peace. Mahatma Gandhi Ji Amara Hen. May Gandhi live forever. Satya Ahimsa Amara Hai. May truth and non-violence live forever. Matod pa ni Francis o sa Vatican II nga mga dokumento, ang mga nagkananglain og tinuuhan adunay kaluwasan. Mga di na kinahanglan nihon mabito na interreligious dialogue. Dili na dialogue nga i-convert sila sama sa gibuhat ni Kristo nga makigdialogo siya sa mga Hudyo pero iya i-convert. Pero ang interreligious dialogue sa Vatican II, it's not about conversion. Makigdialogue ra sila friendly, pa-beki-beki style, friendly, yun lang. Why purpose? Aron ko no makaangkon og kalinaw. Ultimamente ho sentito il bisogno di pregare. E ho detto, ma preghiamo un po'. Sì, ha detto lui. Io ho pregato per la Turchia, per la pace.
per motivi, per tutti, per me che ho bisogno. Ho pregato davvero e ho pregato per la pace su questo. Ma Signore, finiamola di guerra. E così è stato un momento di preghiera, sincera. Pero si Kristo mingon, wa kumianhi aron pagdalag kalinaw apan division. Pagkabahin-bahin kay ang mga tao nga di mo tuo sa kamatuoran ni Kristo, magbangi man gyud, magsupak man gyud. Kaya na mga tao nga di mo dawat sa kamatuoran ni Kristo. Og si Kristo mong prinsipe sa kalinaw. Siya mong hari sa kalinaw. O kung dili ka mo ila ni Kristo, dili ka magpamembro sa iyong simbahan, dili nimo maangkon ang tinuod nga kahiusa, og tinuod nga kalinaw, og tinuod nga panaghiusa. The chief rabbi of Jerusalem welcomed Pope Francis to the Western Wall, the only remain of the Temple of Jerusalem. Volunteers explained him the significance of this historic place. Minutes after, the rabbi recited a psalm that described Jerusalem as a holy city blessed by God. Pope Francis got closer to the wall and prayed in silence. He also left a written prayer where he asked the God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God of Jesus of Nazareth, to grant peace to Jerusalem. When he finished praying, his friend Argentinian Rabbi Abraham Skorka gave Pope Francis a hug. And though he didn't get close to the wall, Argentinian Muslim leader Omar Aboud was also present. A close friend of the Pope, he is a member of the Vatican's delegation in his trip to the Holy Land. Pope Francis wrote a psalm and left a message in the guest book. He wrote that he was thankful to his older brothers and that he had asked the Lord for the gift of peace. Before saying goodbye, the chief rabbi congratulated him for his knowledge of Judaism. Ang Vatican to moingon, si Francis moingon, ug ang kadagkuan sa Vatican to karon sa mga nagdumala sa Vatican ug sa atong parokya, sa atong diocese, sa atong mga simbahang Katolika karon, nagtudlo nga aduna kuno ta interreligious dialogue o ecumenism kay aron maangkon kuno nato ang kanina og panaghiusa, which is a huge lie. Ngano? Kung makitapok ka sa mga nagkalaig tinuohan, na Buddhist, na Hindu, na Muslim, na Hudiyo, na mga pag-ano unsa pa na nagkanilang sekta ni Satanas, kanang ecumenism or interreligious gathering managtapok kunya magampo sa nagkadinaiyang pamaagi sa pagampo sa ilang nagkidinaiyang nga mga Diyos-Diyosan, way panaghiusa kay nga naman ang pagtuo sa Hudiyo lahi, ang pagtuo sa mga Muslim lahi, ang pagtuo sa mga Buddhist lahi, sa mga Hindu lahi, maghiusa demo nga lahi mo pagtuo, lahi pumug Dios, lahi ang ilang giilang nga Dios, lahi ang imong giilang nga Dios, dadun na nila paghiusa. Ang panaghiusa nga itudlo ni Kristo, ang panaghiusa sa pagtuo, one faith og one God. Maghiusa demo nga gituuhan sa Budismo pila kalibo ka mga Dios-Diyosan, ang gituuhan sa mga Hudiyo si Kristo dili Dios, ang Espiritu Santo dili Dios. Ang pagtuo sa mga Muslim, ang Dios walay anak, ang Dios walay Espiritu Santo. Maghiusa day mo ana. Why panaghiusa mo nga kinang ecumenism o interreligious dialogue? It's nonsense, bullshit, it's a crap. Kaya naman, why purpose? Only peace, peace, peace. Fake news. Ang tinuod nga panaghiusa mong pagdani. Mautod pa ni Kristo kung aduna koy 100 ka mga karnero o niya ang usa nawa biyaan ang 99 kwaon to ng usa og dalhon babaliko na ho aron mahisakop sa usa ka panon ug maminaw sila sa iyang tingog. Mao na ang itulo sa tong Ginoo, di kay false ecumenism sa Vatican II. Og tungod na ana, dili Katoliko ang inyong obispo nga nagdumala sa diocese. Dili Katoliko ang arsobispo ninyo nga nagdumala sa inyong archdiocese. Dili tinuod nga mga
pare, monsenyor ang nagdumala sa inyong mga parokya ug dili tinuod nga mga kardinales kining nagdumala sa atong mga simbahan karon, og ang Santo Papa nga imong giila karon nga si Francis dili katoliko. Why? Because they are not following the Catholic Church, the Catholic teachings. Putol na sila, simang na sila sa apostolic tradition. Dili na sila, wala na nila gisunod ang one holy Catholic and apostolic, na putol ang link. Mao nga, nagtuo ko nga, they are not Catholics. Mao si Francis, dili Santo Papa. Pero kung maingon mo nga, oy Ariel, sismatiko ka, erehes ka, protestante ka, excommunicated ka, whatsoever, who cares? May problema kay ang inyong simbahan, si Francis nagtudlo mismo nga ang tanan maluwas. God is merciful, God is compassionate. Mao nga nakigampo sila sa mga excommunicated nga mga protestante, nakigampo sila sa mga laing relihiyon nga di gini mo tuog Santo Papa. Ang mga Orthodox motuo din ang Santo Papa, ngano nakigampo man sila. Ang mga Hudyo di man motuo ni Kristo, pero nakigampo man sila sa mga Hudyo, nakigampo sa mga Muslim, nakiguban sa mga erehes, mga infidels o kinsa pa dadang mga sumusunod ni Satanas. Ecumenism and interreligious dialogue have been key during the Pope's trip to Germany. The most symbolic moment was perhaps his visit to the convent where Martin Luther, the leader of the Protestant Reform, lived from 1505 to 1511. Upon arriving, the Pope met with the leaders of the Lutheran Church. During his speech, he said one of the main priorities of ecumenism is to prevent pressures of secularization to eliminate the common ground they already share. Afterward, the Pope prayed for the unity of all Christians. During that same ceremony, the president of Germany's Lutheran Synod referred to the Pope as our brother Benedict. About 300 people were present during the ceremony, including German President Christian Wolff and Chancellor Angela Merkel. A choir made up of Catholics and Protestants sung during the gathering. The Pope plans to travel to what was formerly East Germany to pray in a Catholic shrine that became a symbol of the fight against communism. When Pope Francis visited Rome's Lutheran Church on Sunday, he was greeted with the same enthusiasm he has received on his many trips to Catholic parishes throughout the Eternal City. With the 500th anniversary of the Reformation coming up, the Pope's trip held special significance. The Pope didn't neglect to recall tougher times between Catholics and Lutherans. He decried that those who share the same baptism had once persecuted and burned each other alive. Dobbiamo chiederci perdono di questo, dello scandalo della divisione. Perché tutti, luterani e cattolici, siamo in questa scelta, non in altre scelte, in questa scelta. La scelta del servizio, come lui ci ha indicato, essendo servo. Il servo del Signore. In a prepared text, the Pope described pillars for ecumenism: common prayer, a commitment to helping the poor, and theological dialogue. Pope Francis is the third pope in a row to visit the same church. Pope Benedict XVI came in 2010, and Pope John Paul II did so in 1983. Mga who cares if I am excommunicated, if I am an infidel, if I am a pagan, if I am a heretic, schismatic, or whatsoever? Who cares? Wa naibili. Kaya ang inyong relihiyon nagtudlo nga ang mga excommunicated, ang mga schismatics, ang mga non-Catholics, ang mga infidels, pagans, atheists, maluwas. Dai. Vieni da me, Emanuele. Vieni da me e dimmi all'orecchio. Vieni da me. Vieni. Ecco, va bene.
Io ho chiesto permesso a Emanuele di dire in pubblico la domanda e lui mi ha detto di sì, per questo la dirò. Poco tempo fa è venuto a mancare mio papà. Lui era ateo, ma ci ha fatto battezzare a tutti e 4 figli. Era un uomo bravo. È in cielo, papà? Che bello che un figlio dica del suo papà era bravo. Voi pensate che Dio sarebbe capace di lasciarlo lontano da te? Pensate quello? Ma forte, con coraggio. Dio abbandona i suoi figli? Dio abbandona i suoi figli quando sono bravi? Ecco, Emanuele, questa è la risposta. Dio sicuramente era fiero di tuo papà, perché è più facile, essendo credente, battezzare i figli che essendo non credente battezzarli. E sicuramente a Dio questo è piaciuto tanto. Parla con tuo papà, prega tuo papà. Grazie Emanuele per il tuo coraggio. Ibutang ta nga sakto ko, okay, sakto ko nga si Francis dili tinuod nga sundo papa, sakto ko nga ang binagong misa sa Vatican to, misa kana sa yawa. Sakto ko ana, kung sakto ko ana, mahilangin ko. Ibutang tag sayop ko. Sayop ko nga si Francis dili papa. Sayop ko nga ang binagong misa imbalido. Tanaw ibutang ta nga sayop ko sa ahong tinuuhan. Pero who cares? Kay bisan og sayop ko, matod pa sa Vatican to, follow your conscience. Matod pa sa Vatican to, maluwas ka pinagi sa pagsunod sa imong konsensya. Og akong konsensya nag-ingon nga si Francis dili papa. Ang akong konsensya nag-ingon nga ang banag-ong misa sa Vatican to imbalido. Ang akong konsensya nag-ingon nga kining mga obispo, mga pare-pare ug mga kardinal ug nga mga nagduma sa atong simbahan karon nga mga membro sa Vatican to dili mga Katoliko. Mao nang akong konsensya. And guest. Okay, so I promised awkward questions, and so there shall be. So let's start with the most awkward of the awkward questions. Yeah. I don't really care about this question particularly much, but I get this question a lot, which is, you know, as a Jew, how does it feel that there are other religions that don't think you're getting into heaven? So let me ask you, what's the Catholic view on who gets into heaven and who doesn't? I feel like I lead a pretty good life, a very religiously based life in which I try to keep not just the 10 commandments, but a solid 603 other commandments as well. And I spend an awful lot of my time promulgating what I would consider to be Judeo-Christian virtues, particularly in Western societies. So what's the Catholic view of me? Am I basically screwed here? No. The Catholic view, go back to the Second Vatican Council, says it very clearly. I mean, Christ is the privileged route to salvation. I mean, God so loved the world, he gave his only son that we might find eternal life. So that's the privileged route. However, Vatican II clearly teaches that someone outside the explicit Christian faith can be saved. Now, they're saved through the grace of Christ, indirectly received. So, I mean, the grace is coming from Christ, but it might be received according to your conscience. So if you're following your conscience sincerely, or in your case, you're following the commandments of the law sincerely, yeah, you can be saved. Now, that doesn't conduce to a complete relativism. We still would say the privileged route and the route that God has offered to humanity is the route of his son. But no, you can be saved. Even Vatican II says that an atheist of goodwill can be saved, because in following his conscience, if he does, John Henry Newman said the conscience is the aboriginal vicar of Christ in the soul. It's very interesting.
characterization, that it is, in fact, the voice of Christ. If he's the Logos made flesh, right? He's the divine mind or reason made flesh. That when I follow my conscience, I'm following him, whether I know it explicitly or not. So even the atheist, Vatican II teaches, of goodwill, can be saved. Pero ibutang tanga akong konsensya sayop, ibutang tanga ako sayop, who cares? Nga naman, ang Vatican II nagtudlo, ang tanang relihiyon maluwas. Sismatiko, excommunicated, infidel, pagano, maluwas. So who cares? Mao na nga, kamo mong ingon nga excommunicated ko, erehes ko, infidel ko, pag-ano ko, who cares? Tarang tao maluwas mang kaha matapos sa simbahan, sa inyong mga kadagkuan nga mga leader sa Vatican II. Si Francis mingon nga ang mga atheist pwede maluwas. Ang mga excommunicated pwede ko na maluwas, ang schismatic pwede ko na maluwas. Ang mga infidel, mga pag-ano, Hudiyo, Muslim, ulaing panglaing sekta na Satanas pwede maluwas, pero ako dili ko maluwas. Sure ko diha, ang mo suday maluwas? Ngawa mo to ni Kristo nga Dios, ang Hudiyo maluwas, ngawa mo daw ni Kristo isip Mesiya, pero ako nga nagtuo ni Kristo, di na noon maluwas. Ang mga excommunicated, dakigampo uban sa mga kadagkuan sa Vatican II, kaya matod pa sa Vatican II, ang mga nagkaninain ko ng mga sekta ni Satanas, gigiyahan ko na sa Espiritu Santo. Matod pa sa Vatican II, ha? Which is a big blasphemy. Ang Espiritu Santo dili magagiya og mga sekta nga magtulog sayop kay imong ibutang ang Espiritu Santo nagtulog sayop. Pero matod pa sa mga kadagkuan sa Vatican II o kaning mga membro sa Vatican II nga ang mga schismatics, ang mga dili katoliko gigiyahan sa Espiritu Santo. Amo na nga aduna sila kaluwasan. So mga undangin na ng imong bisyo nga sige ngon, excommunicated ka, schismatic ka, infidel ka, pag-ano ka, who cares? Wa na ibili sa inyong simbahan. Di sila mo tuo na. Okay, pero ang tinuod, si Francis de Santo Papa. O kinahanglan tag tinuod nga Santo Papa nga ipadayon ang gitudlo sa simbahan. Dili ta mo putol, dili na to wad unang link sa apostolic, sa mga apostoles. O atong simbahon ng Ginoo diha sa traditional mass. Dili lamang kay sa traditional Latin mass, kundi dili usab sa traditional Coptic mass. Og ngora kana, og ginatunta nga pinagi sa pangalian ni San Marcos, tagaan kita og daghan nga mga pari nga mutabang sa simbahan aron sa pagpangluwas sa daghang mga tao. Og ginatunta nga sama ni Papa Gregorio Magno sa gihimo niadtong Abril 25, 590 panahon sa virus. Unta nga tagaan sa Ginoo og tinuod nga Santo Papa nga mohimo sa ingon nga magprosesyon sa kadalanan sa Roma aron pagpangayog pasaylo aron mahuman na kining pagkaylap sa virus. Ibot kun dili magani ni natural, ibutang taog hinimo ni sa tao, pero atong iyampo nga unta mahuman na kini. San Marcos iyampo. At the end of his first audience of the year, the Pope had a very special surprise, this Cuban circus. They delighted all the pilgrims with these acrobatics and even invited Pope Francis to participate in the performance. The Pope thanked them for bringing this form of art to the Vatican, which is a beauty capable of even leading people to God.